Gipadayag sa Daguao 2023 Regional Town Hall Meeting sa Dumaguete City ang nagkalaing-laing kalambuan alang sa mga kababayinan sa Negros Oriental. Gituki sa Daguao ang importansya na adunay kaalam ang mga kababayinan labot sa financial savings ug stability aron molambo ang ilang kinabuhi. There is that sense of self-worth. Lahi regyud kung aduna tay savings and then akay knowledge on how to spend what you have saved, and then it's really empowering. Why? Because na makahimo na ka og desisyon. Tumong og tuyo sa Daguao na ipahibalo sa mga kababayinan ang mga lakang sa gobyerno alang sa ilang kalambuan. Usa niini ang AMUMA program sa DILG kung diin gitapok ang mga kababayinan sa mga LCAC barangays alang sa pagbansay-bansay sa financial stability ug ubang pang livelihood programs. Naniniwala po kami na may dignidad sa pagiging mahirap. So tuturungan po natin sa simpleng pamamaraan, lalo na ang ating ina ng tahanan, ma-inculcate na natin yung kahalagahan ng pag-iimpok. Papasok na po ang TESDA, papasok na ang DOLE, at other government agencies and institutions to assist you. Gawas ni ini nahimo sa paagi ang Daguao aron matuki ang ubang pang issue labot sa mga kababayenan o gender equality. Aduna sab gipahigayong serbisyo caravan kung diin naghatag og libreng serbisyong medikal, legal ug social ang mga buhatan sa gobyerno, apil na ang kagamhanan sa probinsya. Gikan dinhi sa Dumaguete City kini si Roy Lomotan sa PIA Negor alang sa MBCV.